report mga kadyandyans, mga katusok, di ay disgrasya dire sa kadalanan sa Barangay Ontaga, Puro 4 Sitio Arakan, Ontagali sa Bohol. Di atong i-cover. Inyong matunghayan ni di ay tricycle na balintowad. Di ata tanawan ninyo na Okay, so ni bago pa dyan ni tinga ako kay dahiling buto ning kalit og buto di ata naman nila. So kining tricycle guys, gikan ko no ni sa Tubigon, mao pa intaw paghuman din ng tricycle inja kanang gikuha gida kay aron pa lagi nakahinagbo og disgrasya na disgrasya na gumikan kay nakatagpo ni sila sa kanang ahong kaila si Kagawad Raul Levido to sa akoan la hacienda. Gikan ay nakahinagbo ning tricycle og motor nga Honda 150 ito to. Sinja nasagi ni siya kay ang motor dugay kaliko mao tong ang motor ni diretso dito dito sanok sa sanok sa kanal enja kanang mao to nga tabang nila kabuing bang ning pakalit ra pug ning lakaw ra man pug ning motor bijaan ra man pud ning kuan enja ning dag ning kuan ra pud ning ikyas man enja mo ni sila wa pa hilabte ag kuan wa pa ni hilabte ning tricycle kay naghuwat pa sa kuan, naghuwat pa sa pulis. So ni apa mo ning naay mga concerned citizens nagkuan sa traffic aron di makuan di makasagabalan aron looda sa kuan kanang looda sa driver kay nagkalingaw gunit isang So tan-awan ninyo guys, pasti lang pagkatuwada sa kuan. Aram pagkatuwada sa tricycle. Taas sa gisang agi pagdahik. Gikan daring ibabaw pa ni ning dahik pa do nga rin. Tapos dali ra ka dyan nakatigo mag mga tao. Mati kayo wait. So maon wada ini. Wala na yung nagbangga wala mo nagbangga na to nang likay ka paglikay din mo terus maju gali kay dakong damage. Klaro ka ko nga nagpagdud diha kaya mo de still fit ka nagpagdud express daw mo ang kasada ano daw ay karon pa diri na human physical. Hoy Ginoo ko pastilan bayad nga. Hi interviewer Nole de Castro. Kuan tatong yawit ko kuan motor. Nagtuwa gasolina Kuha naman, yung takas naman, saan naman. Pero wa dyan mo nakabangga dito. Ay, nako. Disgasyas kadalanan. So then ay police na abot guys, manang gi-investigar na nila ug pag ilang hipi si Boss Etiok. Si Mr. Kuanto Putlay kanay si Chef Dapiton mo ay nagkuan mo ay nag kuan sa sitwasyon sa Mount Tricycle. So gabi na nanggito ra ba ng kuan nanggito ra ba ng gasolina ug ang asiti sa tricycle pagkabalintuwan man jud. So kanang dini na lang tataman guys kay apo na mapadadyon ako sa hangkoan. So kaya naka-flow guys, si Kagawad Yasko na sa Barangay Ontaga.
traffic siya kay kuan na po si Kapitan Nick Istorya. So ani na lang matataman guys kay mapadazon ako sa hong lakaw. And daghang salamat din sa tanan sa pagtan-aw og maayong hapon.